Check mic. 1, 2, 3, 4. Oh my God! Live nagyug ko mga igala aperti. Oh my God, I'm back. You know, ko na-quarantine yung ko mga igala all the way from China. Estamos, mi amigos, mi amigas. Ano na po ng inyong ayaan? Tita B in the place to be. Guwapa ko dirili, guwapa ko B. O di na gini siya replay, live na ni siya. Para i-prove na ako nga live ni siya. Ang atong petsa karon, December 17, 2019. sorry. April 14, Martes karon mga igala. Og wala ko karon sa wala ko karon sa FM booth kay nara ko diri sa akong mansion. Nako sa ika 12th floor. Kay 50 man ka floor ang among balay. Tapos takanipon nga floor, more na siya na ay na ay swimming pool. Anyway, mga igala, kumusta mo tanan? I miss you. Magpasalamat ko, shoutout ko sa DJ on board karon nga tikope kay everyday usar ka DJ mga igala. Kaya mo magong gi-increasean ilang talent fee. So para ma-increasean once so sa kasimana kapilar sila mag-duty. Pero 8 hours po. Pero nay kuan. Pero at least nay kuan rasyon, nay libre pagkaon. Ang walay sakyanan na ay libre nga service. Tapos gigasikaso na ang hazard pay. Grabe, ay, party kayo. Dagan salamat din kang Mr. Joe Garcia with license number 1521322. Wow, with effects pa. Okay, so na nato. Ay mo kabalaka kay na ako'y kuandre na ako'y nadiri sa ako diri ang cellphone 0995-335-2093. Og syempre maurag gyapon atong style diri may gala. Before manawag, siguraduha sa ninyo mga igala nga mag-text sa mo ha. Okay, mag-text sa mo daan before manawag. Dili magayg ulo. Bantay lang yun mo ha. Okay? Again, 0995-335-2093. I-text daan before manawa. But for the meantime, mag-play sa kong isa ka song. Kalang 90s, Brad. May song. I-play sa kong isa ka song. Tapos, inyo na lang yung mga problema. Again, 0995-335-2093. I-text daan before manawag. Mag-play sa kong isa ka song. Tapos, balik dayon ta, ha? Larga. Ipakipasok. Hello. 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 Ang pangutana, nabay mo text. Check. Siguro na. Naka-record na ba ka? Ikat lang na ni Munya pag nanay caller. Kanang sa makadili ka na mo listener bago ka na mo nga listener kay mga kailan ako. Oo. Asa man kang gibutan dugay na ka sa talakag. Karon pa lang nakabakantig paminaw. So lahi nga stasyon imo gapaminawan, imo naandan. Wala jud. Walay radyo? Oo. Okay. Wala. Pero nakaila ka, pero kabalo ka sa MOR nga naga-exist. MOR gid ako. Kisa may imo nailhan ra nga DJ sa MOR. DJ Romantico. DJ Romantico, kisa pa. Si DJ. Basta, dagan man to. Dagan man to. Pero si Joe Romantico ra gyud.
Kadyo lang sa imong tingog ba, burag ma-feel na, burag nibukal akong lana. O sa mga membro ba ka sa federasyon? Oo. Ay, mo na yung gingon. Pila na edad nimo lang ga? 20. Pila? 20. 20. Oo. Okay. And ang imong text ako diri ang akong ex sige na ko gahuna-hunaan. So ang ex nimo lalaki ni. Ano gyapon sa na bisexual? So pareha Maya. So ikaw Maya puga? Ha? Maya puga, pareha mo. Hindi. Pero unsa mga nga style ka nang dress ka o cross dress ka dili? Dili pangalaki gid ako. Okay. Sa inyo pila mo ka man sa inyong relationship? Kuan ra 1 month lang. 1 month? Oo, tapos nagbulag ni tungod kay ako ang kuan parents nag-text sa ako sino nakabasa na ang gitextan dito bulagan daw na akong uyab kay pangwartahon na daw. Wait. Kadyo lang, ang nakasapon ang imong parents. May Hindi, nakabasa. akong ex mo ay nakabasa. Actually, nag-live-in na mo gud ni ato. Okay. Wait. Kadyo lang, kalaro na to ha. So, kamo duha, nag-live-in na mo together. Oo. Tapos, nabasahan niya ang text sa imong parents. Oo. Nga nag-ingon, nga bulagi na, kaya nakabalo man imong parents, di ba, sa relationship? Oo. Kabulagi na, gagipangwartaan lang ka, ana. Oo. Tapos, nabasahan niya na hurt siya ato. Oo. Anong ma-hurt man siya kung dili man tinuod? Or tinuod po ba, nga gipangwartaan lang ka? Wala ako kabalo kay dugo Mm. naman gud ko nagpuyo sa ila. Pag uyab na mo, diretso naman gud ko gipapuyo sa iyang mother kay So yung kabalo mother. po siya sa ang kabalo po diyang mga parents nga na gid inyong kuan. Inyong Kay relasyon. ang iyang mother mismo kuan man jud ka ng iyang uyab. Mas gyapon. Okay. Oo. Nakauyab gyapon og kuan iyang mother kay bulag man iyang papa og iyang mama. Okay. So kibali na pagbasa niya ato na hurt siya diretso. So man nagstorya pa mo o diretso siya nakipagbulang? Actually, nag-storya pa mi, ay dili na sa kuno siya diretso. Kanang wala pa mi wala pa mi Unsa maka-remember ba ka unsa exactly ang mga words sa text? Taas po. Taas mo gud to ang gi-text, nag-ana man gud akong ati nga. Nag-ingon akong ati mismo nag-text nga yun si Papa bulagan mo imong uyab kay mo na. So kanang na-hurt siya. Okay. Kaya ingana daw akong parents. Okay, bura din niya madawa. Ngano di ay nag-imo ba siyang gingnan nga na makakbaka sa iya nga dawat na siya daan sa imong parents or unsa imong gisulti dai pod sa iya nga kabalo ka sa akong sitwasyon man good, di pa man gud ka dawat nga ingani akong ana ba sa inyo ha? Wala ko kakuan kay ang ako ati ra man gud na ako ang murag kontrabida. Okay. Ako papa na ako nakabalon na nga mauna. So technically mong papa okay ko are. Wala daw gipangutanan ako akong papa before ato nga problem. Ay naman atong problem gipangutanan akong papa. Nag-ana akong papa nga wala ko nag-istorya ana imong ati lang ang nag-ingon. So Okay. So wala na ko niyo. So klaro, okay mong papa, imong ati kontrabida siya na hurt siya kay murag ani di ay ko welcome sa imong family, sa imong sister, brag ana ba? So technically pag storya ninyo, so kisa man nag-decide nga magbulang. Wala pa niya ito nagbulang. Okay. Bali na ko pa kayo siya, nagilakos na siya. Iyang mama nakabalo pod nga moto gitext. So iyang mama na iyang mama pag istorya namo, nagana iyang mama nga kanang unsa man jud nga na imong family. Wala pagtanaan niya kang Christian, ana ba? Okay. Actually, palangga gid kay nako nga uyab nako. Daghan kay akong effort nga. Ano din na kay uyab nga dili kay palangga? Nao ba? Mao ka. Okay. Muna Okay. palangga kasi nako siya na kanang dili pa mi magkuan magmata maanak ko siya nga mata na mag-inom na kag nana gatas baka or kape inom na dagan ko sa effort siya her birthday niya December 22. Ako jud gi-prepare yung birthday. So grabe ha. Kadyo lang, kani ba nga boyfriend dili ni first time nimo nga ngani? Dili.
Dili. Okay. Oo. Good. So, ang pero before Maintain then adto, nagbulag na mi. Wait. Kisa man ang nag-design ng magbulag? Siya gyud. Siya ikaw. Ako makigbalik unta gid ko Wait. Siya ang niingon nga magbulag undangon na nato ni kadigin ako ni madawat ni nga sistema ana ba? Oh, nag-shine ingon ato kay kanang na-hurt gid daw siya atong gitext sa akong Okay. ate. So nakipagbulag siya mismo nag-ingon magbulag mo. So wala kay nabuhat, so siya mo ingon nga bulag na ta. So nihawa din ka sa ilang balay, tama? Wala pa. Okay. Wala pa na napilahan pa ko last month ako nihawa sa ilang house. Bali nagbulag ni So bisa ko January. sa mo gitry man nimo explain nga pasensya gyud kayo, nagsorry ka nga, pasensya kay kung saan ta man good kung inyong family welcome kay kung saan ta man gyud akong family na magid sila dili ganaha ana-ana. Wala gyapon sila mo to sa imong explanation. Bisa kung saan nimo pamuyok. Oo, ang iyang ingon, ako daw ni sumbong dito. Ako daw nag-refer sa akong parents, nga gapangwar taon ra nako. Gapangwar taon ra. So mo lugar gyud ang nasa iyang mind nga tinuod yun nga ikaw gyud mismo mo gyud na imong pangunahon na pod para sa iya ana lugar. Mo na ilang O bisag pila na ka days nimong gi-explain nga dili man gyud ana di gyud lugar siya mo tuog yun. Dili siya mo tuo. Okay. So mo nang technically sige nagbulag na mo. So Nagbulag mo. pag gumanog bulag nabay nanawag pa ba makipagbalik siya ana or wala na? Actually, naapamanggod ko sa ilang balay. Inatiyok gud mo ko siya nga magbalik ni. Wait, pagbulag ninyo nganong wala pa man sa kadiretso na hawa din sa balay? Kisa may nag-hold nimo. Mo ganito problema, mo gani na nga gusto na ko i-share ako ang kuan karon. So naabdan pa tog 2 months. Wait. Pagbulag dayon 2 months pa aya ka ni hawa. Oo. So kalang within 2 months ka nagbulag mo na usa lugar mo sa balay, bungo lang, gaana gyapon ka. Wala siya kanang lain kay siya sa paminaw manggod. Actually mga friends na ko, ganyan sa ako ang hawa na din na kay Exactly. Then kanang umasa ka pa. Nag-asa pa ka. Di la ko gaasa, iyang mama ang gaasa nga makigbalik pa sa ako iyang anak. Kay ganahan man kay ako iyang mama. Di ka mo na lang tanan nagdayon siyang mama kung kana man di ay galing. I mean, like langga, klaro kayo, bisa pa din mo daw aton, sa ngalan manggod nga, wala na siya ganay sa imo, nagpagbulag yun siya. Bisa kung saan, kanaman kung manya, when you say manya lang sa uyab, para sa ako, taas na kayo ng pinakasagad na ng 1 week, para nako. Mga 3 days, 2 days, okay na. Pag ana, pak, dampa, diritso, human, okay na mi. Kaya nagmanya raman ko. Pero nabot pa og 2 months, wala gyud po siya nakipagbalik. The way I look at it, nangita lang siya excuse na, maundang lang yun ang relationship. Pero ako po sa imo nga nung nagstay po ka dihaan sa 2 months, klaro kayo nga at least sa kumuhawa kay may na lang. So minto say sa 2 months nagdampa pa bisag nagbulag na mo. Kato lambing-lambing pa siya sa ako. Oo, tapos kanang lahi naman ko kwarto. Klaro na ni. Wait. So right now ba na siya lain? Be honest. Ha? Karon ba na siya bag-o na? Kuan gid siya kanang 3 days na bulag na mo, na siya uyab. I knew it. Katong imong problema was na mikil lang siya and nagid siya bag-o daan. Or nag-fall na siya sa line. Muna December 27 nagbulag ni January 4. Yeah. January 3. So klaro. So the way I look at it, sa imong pagkonsulta nako, mo ni ako nakita katong iyang pagpamikil, sige, butan na nato nasakitan siya, but ako para nako ato kung love kaniya gyud, madala ra man tatong manaman niya, tapos pagbalik ra mo pero bulag dayon, ingato lang ana, tapos after pila ka days na dan siya bag-o. So mean to say, iya lang tong gimo na mikil lang sa semos, technically na nagi siya lain. Diretso na. Exactly. All right. Diyan din iyang uyab dito sa balay niya. Yeah. No. Lang. Ano. Di na ko gusto maminaw pa. Basta kay ang naitabo na siya kuhan. Now, your question now is, let's go back to your question is, the problem is, how will you move on? Because, the more na akong gialungkat ang story because the way I look at it, akong gitanaw nga, mo day, inga na kadi ka makamove on kay, ikaw man di ay mo'y nasakitan o ikaw ang gibiyahan. Alright? So, technically, dawatan ka matuuran nga nangita gisaglain insigida. Oo, pero kanang, feeling ko kanang,
Sila nakabulad ng niya, nga dili ka kamove on sa isa ka tao. Sige ka guna-una niya. Yeah. It's normal. Now, if your question is, muna yung unang question, how to move on. Number one, you will never forget the person because technically, ikaw may nasakitan ani. Ikaw ang gibiyaan. So, it's normal nga mahunaw na ang mo siya perminti. And it's not, kano sa lang naitabo. Oh, sorry, nag 10 minutes na ata siya. Tawag otro lang ga. Naptan siya tag 10 minutes mga igala. Alright? Langga tawag otro. Klaro kay may gala nga iyang rason sa iyang kuan. Ay, nagabiri. Wala chord sa. Langga. So so klaro kayo nga di mo ra tong rason gibulagan na ka. Now, kung imo pangutana is unsa ang pag-move on nimo? Kano sa lang na human? Kano sa lang ni nahitabo? What month? Ato naman January 4. O January. So actually number one, wala gyoy kuana, wala gyoy exact formula kung kano sa nimo siya malintan. Walay moingon nga 6 months, 1 year, uban galing pila pa ka years. So pag po ka move on. Kay of course ikaw normal kay ikaw may naglove. Ikaw nasakitan, ikaw ang nabiyaan. So the more mas dako imong effect compared to him kay syempre na naman siya bag-o. Now, the first thing to do is number one to accept the fact na wala na gyud mo. Okay? Number two, usay man gud tungod kinapatay love. Sige patag-follow sa mga Facebook, tapos kung nasa mga post, feeling nato basig ako ni kay for example mo lain naman ning napatay ka nang gaasa pa ta kay mag-post lang bitaw nga atong mga ex o ganang hay nakoy na miss nga someone feeling din nato oh my god ako na gyud ni na giving up sa ako wata kabalo ang iro dito niya nga namatay usay medyo advanced na tamak daw nga mato nga wala na. The number 3, keep busy. Mingle to other people. Kung nakaya nimo nga napa-in love siya before, then mingle to other people. Kailangan nimo na dawaton. Pero kung mangutan na ka sa kung anong primitin nimo mainumduman, it's normal. It's normal. Kung imo siyang naunaan din na feel mo ang pain, then just cry. Ipagawas. Ipangwa na mga karang plato, ipambundak sa kung kumunay makadaan sa imong kalooban. Yeah, promise. If nakay lain friends, nga mo nakay pwede mapahungan ng istorya, then go for it. Because I'm sure there's a certain person nga para sa imo ha. Kung nasakitan ta sa atong relationship, kailangan dawaton na natong kamatuoran, tapos then learn from it. Then kung maka-learn na ka, then move on, ngitaglain. Because you're still young. How old are you lang ga? Pila? 15? 18? 20. Oh, 20. Okay. You're still 20. Yeah. Di man siya ka pangit siya lang ga, no? Dili man. The way you see, the way, no, you know. So, if you're asking me, wala kay pong ka-move on, normal gina siya. Walay saktong formula nga after pila ba ni 4 months ba ni after 6 months ba ni after walay certain nga formula. You just to have, kung actually gali ang gabuhaton galing sa uban, akong tanawon perminti nga na siya bag-o para masakitan ko para maanad ko nga, yeah, dapat dawaton na ako nga na siya bag-o. Sakit, hilak. Ibundag-bundak ang mga base diha. Ipanglabog ng mga ipanglabog. Then get rid of those mga memories niyo together, kato mga pictures pang delete na, lang. Then kung kailangan, if you feel the pain, then just cry, ipa-release, ipagawas. O sige. Alright, then you're 20, you're good looking, then be sure to have a lot of money. Oo. Yes. Kay muna pinakalami nga revenge. Kana makita ka niya, oh my God, samot sa ka-asenso. Oh my God, samot sa kahamis. Oh my God, samot sa ka-successful. That's the very nice revenge for those exes nga nagpasakit sa tuwa. Kung ako kanasakit mong karon is kanang daw katong time nga kanang di siya ka-appreciate sa ako mga butang na himo sa iya. Well, mo sa na number 1. Don't ever the way mag-show galing tag-love, okay? Ayaw gyud pagunahon na nga dapat yan i-appreciate. Ayaw na. Kay mo magunay kasagara gyud halos tanan, di lang ikaw, halos tanan sa atong mga listeners po diya. Mo ginay kasagara ilang problema. Kay pag naibuhaton something for their loved ones, tapos wala sila na feel nakita nga appreciation or gisuklian or wala niya gibuhat para sa ako, for example, nag-effort ko na pag sweet tapos siya wala niya gibuhat kini di sa sweet tapos na offend ko na sakitan ko. Kung mag-expect mag in return, the more lang mo masakitan. If you love the person, gawin nyo lang kung unsay feeling ninyo nga makahappy sa iya. Ayaw na pag-expect. Kung suklian nila, better, wow, thank you. Pero ayaw na kayo pag-expect.
Kay sometimes nalagi mga tao nga dili kayo expressive. Naay mga tao nga dili expressive. Like for example, kung ikaw sweet ka, ingana ba ka nga type of person ka na mga medyo effort, na ingana ipag-show love, ingana ba ka? Medyo ganun ba yung mong style? Oo. Ingana, oh. Dili nimo ayaw kayo pag-expect nga imong partner para pud nimo ka burag grabe po ka expressive mag-effort pud sa mga anniversary. Ayaw because kung mag-expect ka tadi niya na mabuhat, it doesn't mean nga di kanya love. Nanang yung mga tao nga dili lang gyud sila nga anak expressive but they love you. So next time kung nakay kakuan nakay bag-ong karelasyon, I'm sure na coming na after aning COVID. Promise. Nakita na ako sa Bulang Crystal diri. I tell you right now. Alright? I tell you right now. Kung nala kay bago, do it. Padaan gyud pa to nimong style nga katong sweet ka, mag-effort ka din do it. Ayaw lang gyud pag-expect nga dapat ingani pod iya mubalos pod ni siya. Ayaw na. I tell you, kung di ka mag-expect tapos iyang gisuklian kaniya, mas lami ang feeling, mas nindot. Pero kung wala siya, then lahi iyang style of expressing iyang love sa imuha, then so be it. Like I said, lahi manggod na. Okay? Lahi taog style. Okay? Oh, sige, salamat. You're good looking. Come on. Make a lot of money. Okay? Oh, sige, Be more salamat. successful. Bye. Oh, bye-bye. No, ay, si tita. Ay. Pasayla na ito, ang unahan may gala ng ano. Nasa tayo feeling ba nga ka na bitang baragi sila tinuod na mga girl, nga anang love, mga ingana. Char! Pero, ayaw na lang nga nanin yung, basing magunaw na ba? Sila, may mga bayutan, oy, ayaw pagingana, ayaw. Love na to ng mga LGBT. LGBT means lami gihapon bahalag tambok. Love na tong mga LGBT. Okay? O sila po, tao ra po gyapon na sila nga naigugma. So, akong utrohon, akong gisulti ka ganina mga igala. Please. Kung for example, namoy karelasyon karon, bisa pag sa husband, sa mga mag-uyab, nga naminaw karon, guys, simple ra kayo. Kung magbuhat mo o mag-effort mo para sa inyong hinigugma, then go for it. No problem. Okay? Pero kung wala nila gisuklian, kaya sometimes mag-expect ka nga, ingani dapat ingani po dapat. Ayaw mo pa-expect, promise. Kaya kung mag-expect kayo mo, dili nila ma-meet ang imong expectation, ang ending na ikaw rin po yung ma-depress, ikaw rin po yung murag maglago. Okay? Klaro o grabe ka klaro? Mag-commercial sa amin! Ano sa'yo ko na herb song o commercial? Kanta sa Alright? Basta mo balik lang may gala. Stay put lang mo diya. Nasa karelasyon o wala? Wala, bulag na po sila dito. Tapos, Okay. Wait. So, kani imo na uyab, so daan na mong friends, ani? dili. Dili. So, na-meet lang nimo siya. Oh. Tapos, pag meet ninyo, kabalo ba ka nga, unsa ni, bago ba siyang bulag, or unsa ba? Kabalo ko siyang bulag. Pero nagstorya mo nga ani na itabo sa iyang love life nga na before ka nanguyab. Oo. Okay. So unsa daw rason sa ilang pagbulag? Ano siya, cold na daw kayong boy kaya. Okay. Tapos kisa nag-decide nga magbulag? Yeah. Siya. So siya mo yung nakipagbulag. So pila ka kabulan dayon nanguyab sa iya before kanya gisugon? Mga kuan naman to kay murag ni mga weeks ra. Pila Mga weeks ra. mga weeks lang so gisugot kaniya. So gisugot kaniya because na feel niya nga love na po ganiya, ana ba ang dating niya? Tama siya. Okay. So after 4 months, nganong asa naman din nabikin? Nganong tuloy-tuloy naman ta na to, ngano ang ending mo ra nakipagbulag siya or something? Hindi ko kaya na siya kay maganda sa what if malaga siya nagulad Unsay yang what if na? What if kung what if kung sila pa daw? Oo. Tapos kibali iyan ang gipangutana sa imo ha?
Sabi siya nga, magbulag na lang may kay love ka daw to niya. Ayun. Love daw, Okay. Ngano day? Nakipagbalik ba sa iyang ex? wala daw. Wala man daw, pero Wala ano siya nga. nakipagbalik. So meaning to say, parang gusto lang niya bulagan ka because technically, dili pag yun siya ingon yun nga na in love sa imuha, kaya pa siya in love sa iyang ex. Tama? Oo. Balik Okay. siya. Okay. Which is, para na ako, in fairness, honest siya sa imuha kaysa mag-pretend siyang makipagrelasyon sa imuha pero wala na din siya feelings. Pero ano man siya nga, naman na siya, hindi ako dati natagpalit lang. Oh, yeah. Alam mo, so ang imong so what's your question now? Unsaon imong sitwasyon nimo karon? Sama ko let's go naman ko. Ang ako siya, next week, nagbalik ko siya. Kaya pa ba? Kami friends? So ang question nimo is what if kung makipagbalik ba siya sa imuha? Yes. Which is wala pa gyud mo, wala siya nakipagbalik pa, tama? Wala pa. Okay. So, kung what if kung makipagbalik siya sa imuha, kung imo bang dawaton? Hindi ko ako. Kung makibalik ko sa iya pa ba? Okay, wait. Ano. Number one, you love her, tama? So, no question anang imong feeling sa iya, ha? Tama? Yes. Okay. Alam mo, to be honest, magpasalamat galing ka sa iya, kaya nahimo siyang honest sa iyang feeling sa imuha. Mas lisod to, nakipag-uyab-uyab sa imuha, pero ang ending di ay, na makakraday siya, nga di gide kanya love. Okay? Siguro naging honest lang siya sa iyang self. Now, ang imong question sa imong self is, kaya ba nako ni nga mag-wait? O kaya ba nako nga maghulat sa iya ha? Because kung ako ging nanana, kung si Tita Bilugar na sa imong sapatos, kung love nako siya, mayin ko sa iya nga, I understand. Ayaw lang ko pugngi nga manguyab pra ko sa imo ha. So, sige, ano na lang. Siguro, gisugot ko niya nga dili pa siya sure. Sige, bulag ta, pero tana ayaw ko pugngi nga mag-friends lang gihapon ta. Mo-reply pa ba gihapon sa imo aron? Wala na mag-isaya. Ganyan na. O, sa? Ganyan na. Wala nag-isaya. Ganyan na ako number. Nag-ayos na mga picture. Wait. Kibali, kumutes ka sa iya, murag di na siya mo reply, wa na siya gana, sa man dating. Ano yun? Kailangan mo, long message na siya. Tapos, Okay. like lang. Okay. Okay. So murag nakita ni mga murag nawala ang spark. Murag yan Oo, ha? magagat. So ikaw po, medyo nasakitan na ka, sumusurrender na ka, ana ba imong pangutana? By the way, nalala mo kasi nabidin ako mag-surrender pero ano mo siya nga please lang, let me go. So wala tayo mabuha. I thought mga nga dili siya. Ako lang tana, ang style tana ko ato, sige, friends lang ta. Di lang kay nako kay i-pursue, bali na ko sige push. Hay lang ko, then maybe manggod, maybe lang, wata kabalo, maybe lang, abasin, nakipagbalik ang boyfriend, di lang niya isulti sa imo ha, maybe. Or maybe nailain lalaki, nga mas nanguyab niya, anak na, watay mabuhat ba? Kung siya lang, at least honest sa imo ha, nga niingon siyang let it go na. Now, ipini rin na sa imo karon kung asa kutob imong gugma, kung mo surrender ba ka? Because in fairness, daghan man po ko'y kailang nga di chapwera na sila, but na sila kasabihan nga try and try until you die. Try and try until you succeed. So kung ang imong labi nga na, in fairness, worth it na, gwapa man ka na siya, adunahan, worth it ba na nga babae, then pwede na po na ako i-pursue nga, pwede friends lang ta, hay lang ko, ana, bahalag makulitan ka, pero kung feeling po nimo nga, my God, akong gwapo man sa niya akong naong. Pwede naman po kong manguyab og lain ani, mahalin pa man sad ko. So actually, nade na sa imo karon, asa man ka na, option A or option B? Pwede ba? Dili pwede. Sabi ko nga, ikaw nga mag-aase mo ko galingon. Dili mo na pwede both. Option A is, worth it ni siya nga babae, Tita B, in fairness ani nga babae, gwapa, bright, gwapo, perfect. That's why, worth it po ni siya, bahala na, mupursuge po ko sa kong love, di ko mo surrender ani balag itsapwiran ako niya. Kaya sometimes sa mga girls, ang mga girls may let go, but deep inside actually, ganande sila, ginatestingan lang day ka. Kaya tanaw lang nila kung asa ka kutob sa imuhang pag-pursue sa iya ha. Wait, pila edad nimo? Pila? 21. Ganun nga pala, mga yan yung mga idara, no? So, 21 pa man kag, baka gitistingan lang ka, wa sa takabalo. So, kung ni-surrender kag kalit, suminto siya, pwede siya sa muingon nga, ay, wa man day, di mo niya i-push. That's your option A.
But option B, kung medyo garboso ka, anak ka ni Hilas King, mayroon ka nga, well, kung dili nakasakuha din, wala ko'y problema. Kani nga purma na ako nga lalaki, kulba masag ko nga lalaki, worth it masag ko nga lalaki, kulba ko magmahal din, mangita ko lang babae nga willing mo accept o dili ko lang ngayon. So that's option B. Duwara ka, option A, option B. Ikaw may nakaya mong self, narasay mo ah. Okay. Kadagin mo gud yan. Sa kusgi ka may mong tingog, kay nadulit na ako. Asa sa? Ay, dili lagi normal man ginandi malimtan. Then kano sa lang kagibulagan? Actually, kanina lang nakasya Siyempre di kita malimtan kanina raman day may gala. Na si Kita kay almost 1 week kung niya my God, naiuban 1 year pa. 1 week raman day. Normal gina, di gini na malimtan. Gino ko magko pa kayo. So mantahan mo mga 21 anyo si feeling magin ninyo nga dili mo gina malimtan 1 week pa man. Na shaky na po yung relationship kay lately naka-quarantine, wa mo kita-kita. No. Wala mo kita-kita na. Wala na. Oh, usasan na sa makashaky. Basta ka ng mga idara ninyo, pag walay physical appearance, malangay lang, human. Shaky. Tingnan lang siya nga, please, ay lang pugni, bisag friendship lang muna. Okay, thank you. Okay? Alright. 21 years old, mga igala, aperti. 0995-335-2093. 21 years old. Ano ginawa pangunaw na taka ng mga idara gimegala sultian ta mo. Na. Basta mga malangay lang ng mga pila ka semana alanganin. Na, sus nagimi ka nagini naitabo sa una sa Don Mariano sa una. Paghuman kay summer class sa una pag magi cellphone. So nag-summer, stricto man ang mama sa babayi. So dili pa naglaag, wala nagkita sa tibok summer. Pakita nila sa pag-June, gibulagan ang lalaki diretso mga igala. Ano ba yan? Pero lately, pero after mga pila ka days, kasi naman sila kita sa school, nagpadala ng letter ang babae sa lalaki. Kaya wala niya makaya, kay love day niya ang guy. Katulan daw, medyo na shaky lang daw, kay dugay sila wala nagkita. O karon kay adto na sila itulo na kaanak o nagpuyo sila karon sa Westwoods. Okay, isa pa. Abi ito na itong nag-text ba? Tita, good PM. Na ako'y uyab for 11 years. Pero na ako'y na friend na in love man noon ko, Tita Bioy. Sige ko ba na mo? Gugma ba kani or biga ra? Huy! Hello! Hello, Tito B. Mayong kuhanin mo diya? Mayong hapon. Naka-quarantine ba ka? Oh, Tito B. Maklog sa taan nito rin. Wala sure bull. Mao na ning problema ron, naka-quarantine tanan mga tao. Okay, anyway. Nakay uyab 11 years. Oh, Tito B. So pila edad ni mo ron? 28. 28 minus 11. So 17 pa ka uyab na mo. Oh, anak ito, Tito B. Unsa naman ni nakuraw na ni tanan, nadampaan na ni tanan. Oh, nakuraw na Si 11 years naman. So tanan mapa. Sa kalawasan nakita na. Tanan ang gulo. Tanan alom na na-collect na, na-connect na. Naihap na tanan. So klaro kay may gala. So at least klaro na kita kay may gala, no? Now, anyway, ang pangutana sa 11 years niabot ba sa sumo? Kasi kanang relationship nga 5 years pataas, mo na rin ang next level labi na kung nakuraw na, nahatag na ang tanan, ana ba? Ang delikado din ana kung early nimo makuha ng mga pagdampa-dampa, tanan mga ana ko ng anggol, ang delikado na din ana nga next level is ang kasumo. Magplato na ba? Wala na excitement, ana. Ni ana ba ang inyong 11 years? Murag na gito din. Murag feel na ko. Murag igsuon na. Bitaw mo na. Ayan na. So mo gina ang pinaka-delikado diha nga part. Now, of course, kung magsige ka og kaon og champurado everyday, medyo mangita na po din ka og kuan, binignit. Ano gito, Tito B. Bare nga nang may tabo. Pero like, gito akong nag-feel siya, Tito B. So, kadyo lang. So, kinsa ning new girl ngayon mo na-meet?
ako lang siyang na-meet sa work. Nagyapon ako Tita B. Para opisina. Oo, pero lapay Kabalo lang siya sila. nga, Hindi ano lang ka, ako- in a relationship siya. Ah. Ka. Tita B? Kabalo siya nga, in a relationship ka. Gabala siya sa constitution. Ako siyang gitnan. Okay. Tapos, Mm. ang ending ani, ni nanguyab gyapon ka, gipus gyapon nimo. Wala. Hindi ko nakayab siya Tita B. Pero lahi akong gaka-feel sa iya. Marabag. Wala gi. Nung nidiskarte ka, unsa may ang ingon nga, huy, ay na uy, ginabiya kay uya. Siyempre, may ingag na sila Tita B. Pero Yan. Tapos ang sunod din mo nga linya, para maganaan siya, actually, wa naging may klaro sa akong uya, bron. dili. Naingon niya ko na Tita B. Nga malipayon pa gyapon mo? Dili naman yung malipayon. Pero lahi akong... Yeah! ito ba? Halin ginagalang alin niya mga gala. Eh. Mas Actually, taas yung siya, naging right? klaro ka lang kay, sumo naman gunigon. Tapos, Napang nga po dito. Baliwala ko na lugar eh. magina wala gisokad nga lalaki nga motipas og lala nga moingon nga kabalo ka okay kay misa kong uyab sweet kay me love kay namo each other manguyab ko sa imo bi wala gi nga nang alin niya kay yabog nga ritso. Diabo kalira. Mo galing. Now, well, ang ako naman actually ang point na ako dire brother. If naman ko kay problem with your current relationship, kailangan manggod nimo na siya. Kada bang kuan ba for example, kung imong balay nagtulo, dili man automatic nga imong pulihan diretso og atop, di ba? Yes. Ang imo is pangitasan nimo asa tong buslot as much as possible ang imong pangitaon sa is asa ang problema butang ko sa ni bulkasil. Ana man na dapat good. Now, pwede po na bra nga tungod na sumo na sa pwede sa nga normal tao ra ta mga gala. Sorry for that. Sorry girls, malayo na ba na sila mabikil na ba na sila ani nga rason nga kanabitang sumukuan gyud lugar ana tao lang ni try ka kay medyo gwapahon sa ning office mate tapos in fairness burang ni patol man po ni reply man po di ba ana ba na di ba uy burang ni patol man sad di ay pues so anay tabo uy ni okay so unsa style mo brother ga-diskarte ka mga sa opisina tirada Dili through phone lang Tita B. Pero na-meet na ako siya. Everyday gid mig ako na. mo galing so kay bali sa na after office na mo yung mga outside date mga na Di. No work man Tita B. So makalugar gid. mo ba nangunta namin ni John na ba na siya yung mga amiga pa diha nga willing Bakit? But seriously, brother, so karon gisugot yung kaning one bago. Wala pa Tita B. Pero feel ako padulungay yun siya. Burang nakagusto na sad. Ako So malamang demand, ka na po sa Tita B. karon manawag na po na sa Tita B unsaon niya ani ron nga na fall sa kalalaki nga 11 years nang taken. Brother, unsa man imong unsa man imong question ani? You're falling for this girl or naglibog ka unsay buhaton or lamion lang ning bayhana unsa man brother? May love yung ganito Tita B. Murag maayo gid dyan. Can you imagine na mabulagan ni imong first? Ang tendency na pa po pag 11 years magunaw na po ka no? Dawat na naman sa mga parents, tanggap na ni sa akong mga parents. Tanan dugay na nako ni sa unsaong pagsulti nga wala ba siya bikil? No, wa po bikil bayhana. Wala. Wala bikil kay buutan niabot lang gyud sa punto nga na loss of love ka, bro. Ana bitaw ang dating, no? Ana gid na. Loss of love ba gid ang rason, brother? O biga lang na. Try lang daw kamuta lang sa daw. Ba kamuta lang sa balay pag humanog buto, ano na ada yung kung okay ma'am dagya po niya kung uyab na ano ba. I mean, list down all those kuan ba ana mga assets. Sometimes brother, mo gini mga sala sa mga laki pod. Kana bang usahay na mag-isay oy burag gamay-gamay nighawak. Nanambok na ba na imong uyab na 11 years? Medyo nanambok ni gid. May mga tao bahog. Ay. Pero sige mo uban na ng 11 years. Dili ni long distance atong gistoryano. Dili mail there Tita B. Dili. So, gakita mo ana ba? I mean, sometimes brother, unsa man imong gusto brother makipagrelasyon ba ka tungod kay pang unsa man ni? Gusto na ba nimo nga burag pangminyo na ni or burag lingaw-lingaw pa lang, tilo-tilo, tambal sa kispus on lang ni kay kasaka usahay man gud, depende ra po ni sa atong mga rason. Pang titol lagi ni Tita B, pang future, pang kuan lagi di. So kung yun kag pang future na, pareha ba silang edad dili? Mas bata-bata ning bag-o? Mas bata-bata ning bago Tita B. Okay. Now, good for you brother, to be honest. Sa imong sitwasyon because at least uyab pa mo dili mo minyo.
Oo. Okay? So at least ikaw pod honest mo kasi mong self. Ayaw pod yun, kapilan ako nigingon, ayaw gyud mo sulod og kaminyoon kung kamo na nay mga doubts sa mga feelings sa inyong mga partner. Kay I tell you, magminyo manggaling mo. Bisa pag nanamoy mga kwanda, legally nga kwan mo, ang ending ana, mag-cheat lang yapon mo pohon, kasi lang yapon mo away, yun na mo mag-effort. Okay? O, mo galing. Well, ani brother, ginhawag lalom, distansya sa gamay, tanawan lang sa gyud. Unsa man gyud? Itanaw nimong asset ani mong bag-o, then aning tapong kani imong girlfriend karon, so far inyong mga ana, i-review, timbangan tanan because kami namo gyud ibang tao kung maminaw lang sa imong problema, grabe po niya, oy ana. Dili man ka pwede maging kay ikaw man gud ang naghawid sa imong life. Ikaw man gud ang naka-feel, ikaw mo yung nakakita sila mga gipangbuhat. Ang sa? Di man mapil sa uban. Galing, exactly. Kung tanaw lang nimo ang picture, may yung ka nga daotan man ka kay nanakay uya mo tibas pag ka. No, dili man gud na ingana gud. Na mubitong nata sa mubitong before ka magpakasal, lagi kay uyab-uyab kay at least pwede pa nimo matistingan kung unsa gid akong gusto. Ngano ingani gyud ana. Well, sa man tao ra man ta. Lisod sa nato ipamugo sa usa ka tawo nga wa na day kay love. Tapos magkuan pag yug ka, magpretend ka. So ang ending bisa pag maminyo mo, mag-cheat nang yapon ka. Oh. Wala akong give ka problema. Exactly. So mas dako na nung gyud ang salanan noon. Na-promise pa ka sa Ginoo tapos makasala de ka. So ako, ingnan ta ka, ginawag law. Sige talawa daw. Ang advantage ani niya, disadvantage, basig biga lang ni ana. Nagdampa na ba mo aning bag-o? Wala pa tita. Wala pa. Okay. Wala. So wala pa. Ang imo lang, anong mas ganang ka ni brother? Mas mas buutan, mas magkasinabot mo or lamion lang gyud porma? Ay din tingnan lami ka tabi permanente man siya. Oo. Pero mas magkasinabot hindi ka tabi. Mas magkasinabot mo. Mas magkasinabot, mas komportable, mas gaan. Ano ni imong what happened to this 11 years? Ano para ba nagplato? Na boring na. Tinuod ba? Ano dito sa pero kadugayan dito sa relationship yung mabugnawan kakay. Mo gali exactly so murag nagplato na, wala na spark, murag di na kay kamo ana ba no? Paano man basig naapekto ng sa physical appearance, basig nanambok na. Dila nimo masulti. Dili mo pud kan. Normal mong yapon yung lawas, okay pa mong yapon. Kasi kailangan man gud nimo solusyonan sa nimo ninyong duha. Basi di makaya pa ni unsay kulang ani. But kung niabot na gid sa punto kung imo na nabuhat ang tanan nga dapat ingani then wala gyapon or niabot lang gid sa loss of love. Period. Burag na nasumo. Ang ako po problema dito tabi. Ano ba? Like kami sa akong partner. So mas diyon din ako siya. What if ingani sitwasyon maburos may naitan na bitaw dayon. Oh yeah. Gani magpabulag na po ano bitaw. Tama gina. Ako mo gina I strongly advise you sa mga press mo. Tama ka. Si mga lalaki ayaw gyud mo og sulod sa kami nyoon. Kapag hiko, kung kamo na ng mga daos na medyo dili apiki ang ayaw gyud kay ending na mag-cheat lang gyud yapon mo. Lisod pagod. Ano lang brother. So kung ikaw desidido na gyud ka nga ingana manggaling imo lang then talk to your girlfriend first, sulbara na, then tanan nimo barag wala naman, then you guys talk. Ayo na pangitag bikil ha. Ayun na ng old style nga nang mangita lig bikil tapos dakuon lang dayon ang problema para na lang gyud sa magbulag. I mean, just talk to her and tell her nga, niabot yun sa punto ng ana. Brother, sakit lang, no? So, to be honest, brother, you will break her heart, I'm sure. Pero, saan tamang yun? You deserve to be happy also. Lagi. Hindi mo maginang life, Brad. Talawa lang sa Brad, kundi lang ginibiga-biga, Brad. Lagi, balance rin ako. Talawa lang sa, kay basil lang tungod kay sa physical or basil sa bag-o lang gini siya ba, may muot ko. Talawa lang, Itali. It's tanawa sa pikas. Exactly. Mo gyud. Burag sapatos ba? Di ba? Kanang naandan nimo nga sapatos nga for how many years since high school. Pag naibag ko, lami gyud ang bag-o Brad, lami kay ang fitting, pagkadugayan, ma-realize nimo nga murag sakit man diri dapit sa may ankles di. Ay, ta medyo kuan man day apiki. Technically mo balik na buding ka sa kanila lang naman ka sa stage nga ana. Wala na pa nagduda, wa pa nagduda imong kuan current girlfriend. Wala mo na dudat lagi. May kamutago magpa-seminar mi ni Joe sa imo ha, barang may kamutago. Ibilin na ginang cellphone sa sakyanan. Ayay! Kung naibotang sa chat group ni Joe. So, ano lang Brad, kay kung gusto nimo pang future na gini. Sorry. Tawag ko tro.
Pasensya na mo kay kuha na ni kanang 10 minutes na ni Koto maputol din kalit. Okay, yan na. Brother, Wala, Tita B. ang buhato ni mo ani ay na lang. Kay gusto man nimo pang-asawa na gyud, di pa man kaniingon tambal sakit sa puson lang gyud, no? Wala na, Rana. Itimbang tanawa, tapos nanampo ka sa atong edad, din tanawa gyud nimo kung sa tama ba ni mo na yung mga advantages sa akong current girlfriend. Ilista, tanawa na. Tapos si bag-o dayon, tanawa. Dayon, ikaw dayon, kay ikaw may nakailas imong self, kinsay makahappy nimo, unsay makonimo. Then dito din nimo timbangon na pasensya. I'm sure masakitan gyud, brother, masakitan gyud, pero wala mabuhat. Well, what time mabuhat, brother? Kaysa mamakak lang ka. If you're not feeling... What's that? Lisod magud og magpabili ng kaluoy lang. Yeah. Ako, I strongly believe. Lisod yung kayo ang relasyon na tungkol na lang sa kaluoy. Ngayon ka nga, di ako rin balagan, giluoy man. Oh, exactly. Brad, I tell you, mas ma-worse lang noon na magminyo ka, samot lagi. magminyo ka, wala na noon. Mag-cheat lang gihapon ka, mas dako na nung ginang sala na noon, nga nagminyo na noon, legally married na mo, tanangapit pa. Kana, mo'y dili noon maayo. Problema Tapos na noon. in fairness also to the new girl, brother. I mean, igna po siya explain well sa iya din. Inunin mo siya nga, sulbaron sa nako ni akong Karen, ako sa ning i-fix something, ngayon, tana makakuha ka din, haya din ka mo proceed sa iya. Para dili po niya ma-feel ang guiltiness, nga burag hala ka. Himo kong kuan, Tibakers Oaks, burag kong ana ba na, lisod na kayo. Diba? Brad, ilista lang, Brad. Ano lang pwede? Ilista nimo unsa ning kuanan, ilista nimo ang sakuan ani. Then pagtanong nimo nga murag apiki na gyud din. Tama ka, ako pod mo agree po ko ayaw na nang tungod lang sa kaluoy lang. Lagi. Alright, kay kana mo kaluoy, Brad, bisag unsay nalay ani ha, to be honest ha. Pag mag-uba naman good mo, namoy mga kung naman goy love, gamay lang bikil, i-try gyud nimo fix because love man nimo. Bisag unsa mo kasapot, bisag unsaon, matandog iyong pride, pero kung love nimo ang person, nagkika-tendency nga, ipaubos yun nimo yung pride because dili ka gusto nga magbikil mo. Ana man good. So, masettle yun perminti ang mga problema magamay man ako. But wala naman ko kay love. Bisag gamay lang, Brad, pagdungag niya sa imong kanon na lata, kaya sobrang sa tubig, pwede na nimo na pangitag bikil. Labay na. Wala Bulan na dito ka palulungan. Exactly. Pwede nimo siya imonong rason. Okay? Pero istoryahan na sila ko Tita B, or i-balance sige nga. I-balance nimo, dayon if it's really pagtanong nimo find mo brag wala na gyud na nasumo na, then talk to her. Okay. Alright. Salamat. I-update din mi brother. I-update mi kung unsay mo imo nga desisyon. Let's see para maka-learn pa ubang tao nga I'm sure daghan po yung mga pareha nimo karon nga nang sitwasyon. Okay. Sige ba sa relationship nga low-A na lang ang mabilis. Okay. Alright? Thank you. Thank you, brother. Ay! Medyo yan ha, medyo kabalo ko. I know nga dagay mga ingana nga mga sitwasyon. And ako mo agree gyud ko ana. Ayaw gyud mo pagstay sa relationship kung inyong rason luoy na lang. Ayaw gyud mo nang luoy mga ingana. I'm sure. Maminyo lang mo pohon. Ang ending ana wala na dayon. Mga bit lang gyapon mo. Ba? Pakpak Joe, kung mo agree ka Joe. Alas 2! O saan naman? 15, 20, 19. Basta. Alright, mubalik na mi, mamugas sa mi. Kajot lang yun. Pakpak mga baki, pakpak dali. Kini pagyapon ang inyong ayaan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko dali, guwata ko B. Kung first time pa ninyo naminaw mga gala, og live na ni siya din sa replay. Og wala ko karon sa station, na ako sa akong castle, char. Og ang nakaroon dihan nag-operate si Joe Romantico mga gala. Wow, bago lang tayo nagsugod alauna, hapit na mga alas 3 mga igala. Ang atong cellphone number 0995-335-2093. Katinaghan na mga nag-text, in fairness, isa pa taka-caller, be. Kadyo lang. Again, mga igala, text before manawag, ha?
Tita B. Nayuban diri nagapanawag mga gala sa dole. Diri na sila kapanawag, ha? Lahi ni sila. Sana po maaprubahan ang 5,000 bawat empleyado. Oh, tanawa, nanawagan na sila. Abo na niwan ang mga taga-dole naminaw na ba sa banaoy. Okay, sa mga nag-text na, dali tawag na. Dagana ni Tita B, si Liza ni from Bonbon. Sige, tawag na Liza kung naman kay. Pero i-text na ng problema before manawag, ha? Sige na, di na din magkuan, masan. Tita B, akong uyab, ipaminyo siya sa iyang parents sa laki nga wala siya gusto. Patay na. Okay ni B. Hi DJ, ang akong problema, ang akong bana sa una, kasado mi, pero nagbulag mi kay kapangulata man. Unya karon na ako'y kaipon, ang ako lang kay magsustinta niya sa bata pero 500 ra. Ipangandaman ko na ni nga pangutana mga gala. Hello! Hello? Ay, nawala man. Wala. Nangutanan ako ni Kwan ba, ni Attorney James Judith. Pwede maging na may gala nga madto sa barangay, tapos ana mag-demand. Pero wala gisaktong formula kung pila gid ang amount. Bisa pag muingon ka nga, Kwan man na, dato man na siya kay ilang pamilya, ana. Di gyud ka pwede makakuan. Makadiman pilay amount may gala. 0995-3352-093 sa mga naka-text na, hala, sige tawag na. Tita B ay may bisexual girl. Di ay? Akong ex kay gusto makistorya na ako kay dili na. Gusto naman gid ko na ako mag-move on. Nagbulag mi sa walay closure. Nasad na ning walay closure. Nagbulag mi last year kay nakakita siya og mas duol kay LDR mi makistorya pa ba ko niya or dili na. Kisa man ning kuan. Hello Tita B, akong problema wala na ko'y LL tungod sa COVID. Ay, hello na sa inyo mga agoy. Si kuan man si Ma'am Ayan. Ma'am Ayan. Diya sa DOA, daw be. Ang proper hand washing. Ay. Hello ko diya sa tanan mga kuan, sa mga tanan mga taga DOH. Okay. Tita, gadua-dua ko sa akong self kung lucky ba ko or bayo. 25 years old na ko, nanay, isa ka anak. Ha? Kung mag-Jackie Lo Blanco ka, kinsa may mong gahuna-hunaon? Si RC Munoz o si Piolo Pascual? Gwapo ng guy Tita B, feeling gwapo lagi. Char. Kamu bitaw kay kung na confuse lang siya sa kuan sa kinsay babayang pilion. Dudahan na din ang inyong identity. Char. Feeling gwapo na dayon. Okay. Tita B, gimingon ako sa akong uyam. Pasensya, naka-quarantine ta karon. Tita B, pa-advise lang ko na ako'y ex, bago lang nakigbulag ko niya tungod nagbinuang siguro. Siya sa ako, naday siya'y asawa. Muna ni Ron. Sige na, tawag na. Last call na ni siya may gala kay Unya. Basig mag-try ta mag-shout out. Sige, dali. Sa mga naka-text na, tawag na. Dagan-dagan na nag-text. Mga naka-text, tawag na. Ang wala pa naka-text, text sa daan sa problema, kaya manawag. Okay? Tita, na ako'y kaipon ba? Pero ang problema, grabing isuga, tapos mangulata. Nganong nag-ipon naman din mo diretso nga pangulata man di? Sa bagay, kung saan ang gingon may galang mo bitang mag-testing sa mo para makita ninyo mga kinaiya. So nakita naman ninyo ang kinaiya, di larga. Tita B! Good PM tabangi ko na makauyab ko gwapa unya unsaon pud nako na mo gwapo ko. Ikaw ray akong paglaom na. Ang kagwapo, kuha na kanang ligo tapos ampo gamay, ha? Basi madala pa na. Tita B, ako'y problema ang akong bata dili ipapakita sa akong partner.
Tambagi ko unsa akong buhaton Elmer ni. O tawagi ko Elmer so ang asawa. Nay certain nagi certain age para sa mga anak nga basta nga nang idara sa mama ginamuad to. Pa-request ko og song Balang Araw by I Belong to the Zoo. Oh, okay, sige, try nato niya. Ako de si Jan Tita B, akong asawa, B. Akong asawa Tita B, nagpatira man sa lain. Hay. Unsa nga klase nga tira? Pasensya mo sa nag-aw-aw nga iro, amo nang iro din himangigala. Saba ba? Tita B, galibog ko kung bulagan ba nako, akong kaipon o dili, pero maluoy man ko niya. Oh, nanapod taning luoy. Tita B, pwede nga mamatay na ang mga minyong nga mga bigaon. Maninood pa rin siya. Bitter gigin na siya. Kusay lagi mo judge maging dahil nga ingana. Sa so, tamanggit nga wa man sa takabalo sila mga history nga ano ingana. Muna akong gingon sa inyo ha, kani seryoso, labi na sa mga couple na magtiayon diha. Ay giniyo kalimta mga palami diha, taro nga giniyo yung mga palami diha. So amon nga pag minyo na, one night date, wala na yung mga kuan, mga palami. Kasi pag maminyo na, makalimtan na din ang kabalo magpa-sexy, may ano ba, kuan gyapon. Dili sa ingon nga pagminyo na magpasagan na din ta sa itong mga kaugalingon. Tatao na biyata. Wala na. Sa mga nakatext, wala mo tawag may gana. Shout out lang ko sa kumbana na grabe kakugihan o sa akong mga anak na grabe kakulit og request mi og kanta na bakit nga ba mahal kita. Pasato ko sa iyang iya asawa diri sa Pagatpan. Last call. Pag wala na, music tayo tapos shout out na lang din ta ha. Kayo apit na alas 3 may gala. Tita B, lalaki, 25 years old, na isa ka anak. Ang akong problema, Tita B, kung makakita ko kuan. Wow. Kung makita daw siya o kanang kuan sa iyang kanang junior sa laing tao, mo function daw siya. Ay, okay. Alright. Play sa taog music the Earth. Tapos itry na ito maka-shoutout pa ba ta? Atay mo na, isa mo na kakuan ba? Wa man mag-text. Sige. Alright, music muna tayo. Then after ni, diretso din ta mga igala, ha? Shoutout na rin ta.